Minus na kay gayonan nga mamahimong bagyo ang low pressure area nga ana karon habig sa Eastern Samar matod sa pag-asa apan masinati gihapon karong adlaw ang halapad nga pag-uwan sa Kabisayan. Siluan Merondina sa report. Nakalabang nakaganihang kadlawon sa may Katbalogan, Samar ang low pressure area nga nahimutang sa kadagatan sa Giwan, Eastern Samar kagahapon sa hapon. Ug kay aduna na kini land interaction matud sa pag-asa, menos na ang tsansa nga mamahimo pa kining usa ka bagyo. Nakita na nato is less likely na kini ma-develop as bagyo or tropical cyclone and naay scenario sad na mahilis kini o mag-dissipate. But magdala gihapon kini mga pag-uwan nakita nato sa satellite, Western Visayas, Palawan and Occidental Mindoro mas kusog ang pag-uwan karong adlaw. Tungod sa pagpaduol sa low pressure area sa Eastern Visayas sukad kagahapon, mihatod kini sa kusog ug halapad nga mga pag-uwan sa Central ug Eastern Visayas kagahapon. Alas 8 kagabi, miluwat og heavy rainfall warning ang pag-asa. Di napaubo sa red rainfall warning ang Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte ug Northern Cebu. Ang maong mga dapit nakasinati sa halapad nga mga pagbaha. Base sa natala sa pag-asa nga mga pag-uwan sa naasoy mga dapit, ang Baybay Leyte ang nakasinati og grabing pag-uwan diin misukod kini og 207.7 mm kon 1,038,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubuo nga uwan gikan sa alas 8 sa buntag kagahapon hangtod sa alas 8 kaganihang buntag. Samtang dinhi sa Sugbo, sa lungsod sa Tuburan at Tala, ang daghang uwan nga nabubo nga misukod og 124.5 mm kon 622,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer sulod sa 24 oras. Today, expected pa nato natay light to moderate with occasional heavy rains sa Central Visayas and Eastern Visayas and nakataas pa rin ang yellow heavy rainfall warning sa may Eastern Visayas. So dili ta magkumpiyansa. Hinuon walay giluwatang gale warning ang pag-asa, busa normal lang ang biyahe sa tanang mga sakayang pandagat. Maayong dagan sa panahon na ang masinati karong weekend matud sa pag-asa. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.